para magsigit ang sipit na natin maluto rin sa kumukuhan. Apag kabot-botan ni. Og init pa na imong bugan. Naluto ta nag-apil imong itlog. Sibok na yung taga Cebu. Sa Cebu ko nakitaan. Karon personal gid ako makita din sa Negros. Kano sa di ka naabot? Dong Buknoy. Oh. Hey. Ikaw gyud lagi. Kasiguang. Karon pa yung kita gini mo personal jud. Sa video nakita ka. Ikaw kumusta mo ka? Mo niya pon. Gahapon pa ko naabot gud ya. Karon na ko sorry din kay kanang may kamo nakakita mamos kong vlog. Ani pud sorry pud ko dili kay kung gihimama tong mga vlog ninyo ba. Kita na kayo. iportim din kitaan karon pag Ka nga imo ang vlog sikat kay ka din. lagi oh. Kay na ato. Saan man yung giluto din ha? Ako plus ta dong eh. Kupras din ha? Mo na inyong giluto kupras? Oh, mo na dong Buknoy. Mura man ni dunggan yan. Bro dunggan man nga kana ang ano usan. Inaana mo gyud ang pagluto na mo dong Buknoy god. Nice. Mao ba? Sus, kana pagkaluto as ni kupras basic ra gid na. Ano naman? Ano na basic man nga? Mo man gini pagluto sa kopra. Basic kay na. Ay kini kupras basic ra kini. Samo sa Cebu basic kay na. Wow naman! Basic naman na imong lutuan rin sa Negros nga. The best man nga luto gyud sa kopras kay tanawa sakto kay pagkaluto. Mao din. Oh, pagkaluto. Daghan kay mantika dili pagod ba? Wow naman! Wow! Wow! Sa kanila laging pagka ata di na namo inani ang pagkaluto sa mua dito pa Cebu. Di na mo inani ang pagluto lagi. Kay unsaon man ang pagluto dito dai tinyo ha nga mao ra man ang lutuan ang dire. Sa una si Peter na mos mong ilo, luto na. Anaan ra niya? Bantog kay ba? daghan lang. Amo lang ging inani. Kay di na madagsipit sa mong ilo kay daghan man kay god. May ganito wala madaot yung lubi nga. Tungos ka ba sa ilo? Kaning pagkaluto sa mo dito si po. Pasti ra gyud ni bisika ra gyud. Pagkaluto Bot nimo unsaon man nimo? Kanila ba? Si Peter na ko naman hantod nga di gud na siya para magsigit ang sipit na natin maluto rin sa kumukuhan. Apag kabot-botan ni. Og init pa na imong bugan. Naluto ta nag-apil imong itlog. Mga bitaw nga ato-ato ni. Nabinugok na ni. Nabinugok na ni ko itlog. Binugok na imong itlog. Ilang sama-sama mga artis ha. Ato-ato na. Ay, banakan.